alang sa atong mga tigsubay sa atong tulumanon nga takna sa pagtuon, gikan sa buhatan sa Hope Channel Philippines o sa South Philippine Union Conference, among ipahidangat kaninyo ang pagtimbaya sa maayong adlaw o ang malipayang Pasko o ang umaabot ng bagong tuig. Sa di pa nato sugdan ang atong pagtuon sa atong pagtulunan alang ni ining si ako kamong ahagon atong iduko ang atong mga ulo sa pagampo. Amahan mo nga balaan, dako kayang among pagpasalamat kanimo sa laing higayon imong gitugot. Nga kami makaabli na sa pulong ang balaang kasulatan, ang pagkaon sa among espirituhanong kinabuhi, ang tinapay nga imong gilitok sa Matthew 4, versikulo 4, nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong nga gilitok sa baba -ba, sa Dios. Tagai kami sa espirituhanong paglamdag sa among panghuna-huna, samtang kami magatuon ni ining imong pulong ni ining among tulumanon. Salamat sa imong pagtubag, amo kining pangayo sa ngalan o gahom ni Ginoong Isos nga among maluluwas. Amen. Di kalipay ka inato nga ining holiday season, matud panila ang hinapos nga bahin sa matagtuig, tibuo kalibutan ang nagsilibrar ni ini, tungod kay gihatagan manato og dakong bili ang kamatuuran nga ang labing dakong gasa nga nadawat sa tawagikan gikan sa Dios ang gasa sayang anak aron mahimo natong manluluwas kay kun wala pa si Kristo matao dinhi sa yuta wa gyud unta tay paglaom ingon mga katawhan pa ingon gyud unta atas kalaglagan pa ingon gyud unta atas kapildihan apan salamat sa pagpagkatao ni Ginoong Hesus ang uban mga tao nagaingon nga dili magyud tinuod nga mauni ang panahon sa pagkatao ni Ginoong Hesus apan dili kana mo isintro sa atong pagtuon karon dunay lahi tingali nga topiko nga maghisgot kalabot ni ana apan nakita lang nato nga unsa manggoy dautan kun bisan unsang bahina sa tuig atong silibrahon ang pagkataos sa atong Ginoo gani kana nga pagtulunan adlaw-adlaw man unta na nga silibrasyon dili man unta na ikonfine lang nato sa usa ka panahon sa tuig kundili sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi ang ayan nato hatagag bili ang kamatuuran nga ang anak sa Dios nagpakatao alang sa pagluwas sa iyang higug mga makatawhan ang ato yung pagtuon ining si Manaha sa takna sa pagtuon naguluhan sa si English last things Jesus and the same mga hitabo sa katapusang panahon naghisgot kalabot kang Hesus ug sa iyang paagi sa pagluwas sa katawhan. Ang atong pag-abling teksto mabasa sa mga buhat kapitulo 3 bersikulo 19 paingon sa 21. Nag-ingon. Busa pag hinulsol kamo ug pamalik na kamu kaniya aron mapala ang inyong mga sala Aron ang mga panahon sa kahayahay mag-aabot gikan sa tubangan sa Ginoo. Ug aron iyang ipadala si Sus, ang Kristo nga gitagana alang kaninyo. Siya nga kinahanglan unak una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuman sa tanang gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang kapanahonan. Ang usa sa patukuranang pagtulunan sa balaang kasulatan mao nga usar ang manluluwas wa ka na lain gisulti kana sa basahon sa buhat kapitulo 4 bersikulo 12 wa na walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pang lain kay walan bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga kahatag kanato nga tus mga tao nga pinaagi ni ini, maluwas kita sa ato pa ang atong kaluwasan dili nato ilingi pa sa ubang butang o sa bisan kinsa nga tao diha ra kang Kristo. Gingalanig, Kristusintrik ang doktrina sa kaluwasan Kristo na sentro diha kang Kristo. Apan ang nahimong krusyal kayo nga hitabo sa ang pagluwas kanato ka na hingpit kana din sa naghinapos nga bahin sa iyang pagministeryo diri sa yuta. Hinumdoman nato Dios siya nga maglalalang, mauna ang giingon sa kulusas. Apan sa iyang pagkamaglalalang, sa dihang nakasala ang iyang mga anak, nakasala ang katawhan, Nahumul sa sala ang kaliwatang tawhanon. Apan dili na madlamoy sa Dios nga ang tao nga gianod sa sala. Pasagda na lang niya nga mahilayo kaniya. Ang sintro sa iyahang pagkamanluluwas diha sa kamatuoran nga sa dihang ang tao na kasala na himulag kaniya ang tao tungod sa sala sumala sa Isaias 59 bersikulo 2 naghimo siya paagi nga iyang makabot ang tao nga nagkalayo nagkalayo kaniya giguyod sa baha sa sala layo kaniya nga manluluwas muna ay nakanindot sa atong Dios giapas na niya unsaman ang atong estado nga iyang naabtan sa panahon sa atong pagkamakasala. Munay nakanindot sa atong Diyos, dili siya maghuwat nga kita sa atong kaugalingon mahinlo, nga kita sa atong kaugalingon mamahimong takus, ay ha patamo balik niya kung nakahinlo na sa atong kaugalingon, kung nahimo na tang takus, pinaagi sa atong paningkamot nga Ma, muduol manggaling ta kaniya, Igo na ang atong nahimo aron mahimot ang takos pagduol kaniya wa maghulat ang Dios sa imong anak nga paagi ang iyang paagi, unsa ka sa naabtan ka sa minsahes kaluwasan, mauna ang imong kahimtang. kun bulingon ikaw tungod sa sala, kung nahumul ikaw sa dagta sa sala na ining kalibutana, mauna ang iyang naabtan. Buot niya ipasabot, ay nagpangabudlay. Aron nga mahimok ang takos. Pasag din ako, nga mo'y kanimo. Pasag din ako, nga mo'y hatag kanimo sa kahigayunan nga Ako ikaw himuon ng ko nga anak. Higala inguni ana ang doktrina sa kaluwasan. Karon, ang atong pagtulun-an nagsentro ni ining tulo ka kaayo nga ni Kristo. Human siya gilansang sa krus. Nasayra na nato ang sequence. Nagpakamatay siya alang nato, mo gisulti sa Isaias kapitulo 53, ubay-ubay ang mga Biblia nga nagsulti nato nga ang hinungdan sa kamatayon ni Kristo. mao nga iya lang gibayran ang atong sala Makitaman ang angayan mamatay tungod sa atong sala apan gipakamatyan taniya aron pinaagi ang kamatayon kun tuuhan nato ang bilini ining kamatayon na alang kanato nan kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan apan human siya namatay wa siya magpabilin sa lubnganan nikayab siya paingon sa langit ang dakong pangutana unsa man ang iyang gihimo Human siya mikayab paingon sa langit. Ang balaang kasulatan nagsaysay nato nga gihingpit pa ni Kristo ang iyahang buhat sa pagluwas. Gihingpit sa ato pa ang planos kaluwasan mga igsuon usa kini ka plano apan daghan kini og panghitabo aron makumplito. Sa in English ginganlan kini og the multifaceted acts of salvation. But It has to be done by only one savior. Uksada ang tugon gihatag kanato ang kapanaminan sa servicio sa sulod sa sanctuario, Gikinahanglan mangyud kadtong santuwaryo gigamit kadto sa Dios ingon nga visual aid sa mga katawhan nga nagpuyo sa panahon sa wa si Kristo malansang sa krus. Usa maluluwas si Kristo ra sa krus. Maura na ang ato maluluwas sa pinulungan pa ni San Juan, sa dihang gitudlo niya si Kristo nga nagpadulong sa suba samtang siya na mautismo, miingon si Juan, tanawa ang kurdiro sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan, nasayod na siya. Nga ang Kristo nga miduol ka niya aron sa pagpabautismo, mao ang manluluwas nga natudlo na daan. Nga mao ang kurdiro nga muula siyang dugo aron sa pagluwas sa katawhan. So tanang katauhan nga nagpuyo sa wa pa si Kristo gilansang sa krus. Sa ato pa, ang mga tao nga nagpuyo sa Old Testament period, gikan sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon sa mga propita sa Israel. Silang tanan naglantaw sa umalabot ang landong sa lawas nga gihalad nga mao ang kurdiro sa Dios si Kristo na katong gilansang dito sa sa cross silang tanan nga nagpuyo sa wa pa sa ilansang, naglantaw paingon kaniya sa unsang nga paagi. Gidemonstrar ang iyang kamatayon, maorang kaluwasana sa ilang panahon ug maorang kaluwasana sa atong panahon. Ang maluluwas si Kristo ra, ang Ilansang sa krus. Ang kalainan sa ila og sa ato, maonga, sila nagalantaw sa umalabot nga Kristo nga ihalad. Kita, nagalingi paingon kaniya kay humano man si ilansang, nagpuyo man kita sa panahon, huma na si Kristo gilansang sa krus. Apan maura ang ilang kaluwasan ka ni maurasab ang atong kaluwasan karon. Si Kristo gilansang sa krus. Apan nasabta na sa mga katawahan sa Israel, pinaagi sa serbisyo sa santuario, monang mabasa nato sa Salmo 77, si versikulo 13, na ay pinulungan diri nga nag-ingon. Ang imong dalan o Diyos, anaa sa balaang puloyanan. Kaya naumduman ninyo nga, sa dito ang katauhan sa disyerto sa Sinai. Nagsugo ang Dios kang Moises. Mabasa ni mo ang record sa si Eksodo 25, versikulo 8-9. Nga nag-ingon ang Dios kang Moises. Pabuhata ang katauhan o santuario ni akong basahon. Pagabuhaton, papuhaton mo sila o balaang puloyanan ang santuario. Alang kanako, aron ako magpuyo sa taliwala nila. Versikulo 9. Sumala sa tanang gipakita ko kanimo ang panigingnan sa tabernakulo. O ang panigingnan sa tanan ng mga ni ini, maokini ang buhaton mo. Sa ato pa, si Moises giingnan sa Dios. Kining katauhan nga ni Akaron sa taliwala sa Sinai, sa disirto makasabot ni sila sa akong planos pagluwas kanila, pabuhata sila ang santuaryo. Ang santuaryo nga ipabuhat ni sa katawahan sa Israel, pattern sa akong gipakita nimo. mo. nag-ingon man siya nga pattern sa gipakita, kaya nasabta nato, ito ugikan sa basahon sa Hebrohanon, nga doon nagyoy santuaryo sa langit. Ang santuaryo sa langit, mauna ang nahimong sintro sa activities kung kalihukan sa atong bugtong magluluwas sa paghingpit niya sa iyang buhat sa pagluwas kanato gidemonstrar lang kana sa karaang ba, sa daang tugon ngadto ng sa nga nagpuyo sa wa pa si Kristo, aron makasabot sila nga ilang kaluwasan pinaagi sa usalamang ka manluluwas apan kun tan-aon ninyo ang santuario kay higala ano kun atong tan-aon ang tanan nga naa sa na sulod sa santuario gikan ni ining halta altar halaran sa gawas sa kining uh, sa gawas sa sanctuary itself diha sa gawas na adi altar halaran halaran tanan nga makasala magdala sa ilang karniro inig kumpisal nila sa ilang sala itungtong nila ang ilang kamot sa ibabaw sa ulo sa karniro sa atubangan sa saserdote humaniana, ang maong makasasala nga mikumpisal siya ang sala samtang nagunit siya sa ulo sa karniro human ni ana ihaw ang maong karniro muula ang maong karniro sa dugo Hebrohanon 9 bersikulo 22 sa pagkatinuod ubos sa kasuguan hapit ang tanang mga butang pagahinluan og dugo Ugawas gawas sa pag-ula o dugo, walay na himong pasaylo sa mga sala. Without the shedding of blood, there is no remission of sin. So, all sinners before the time of Jesus Christ, crucifixion. Mga katawan nga nagpuyo sa daang tugon, ang kapasaylohan sa ilang sala, ang pag-ula sa dugo sa kordiro. Ang kordiro, nagsimbolo ka Uh, batan batanon in taon kaayo nga karniro nga walay uh, walay ikasaway gi determinar kana sa mga sasirduti. nga ang kardiro dunay guideline ni ana ang kardiro dunay guideline ni ana diri sa libitiko unsa nga klasis tutanan, nga mangalad, nagtudlo nga sa kardiro apan kadtutanan nga mga halad nagtudlo ngadto sa manluluwas nga mao sa tupang pang ilang kapasayluhan diha sa kamatayon sa kardiro apan tan na nato ang sulod sa sanctuary Ang kurdiro nga halad nagsimbolo kang Kristo. Ang sasirduti nga nagministeryo sa makasasala nagsimbolo kang Kristo. Ang altar halaran diin ang maong kurdiro nga giihaw nagula sa iyang dugo ihalad nagsimbolo sa kalbaryo nga gipakamatyan ni Kristo. Ang duwang sa tubig nga naagyod sa pultahan sa sangtuaryo, nagpakita kanato sa gahom sa paghinlo sa atong kinabuhi, pinagis bautismo, sa ngalan ni Kristo. Ang kahayag sa dosi kakandilaryo sa suhod sa sangtuaryo, nagsimbolo sa kahayag ni Kristo, nga anaas kinabuhi sa iyang katawahan. Ang altar sa dosi katinapay, nga walay libadura nga gibutang diha sa maong sangtuaryo sa balaang dapit sa nagsimbolo sa tinapay kinabuhi si Kristo nga nagingon ako mao ang tinapay nga gikan sa langit ang altar sa insinso nagsimbolo sa pagampo sa mga anak sa Dios ngadto sa amahan ang kahumot sa ilang pagampo nagsimbolo sa insinso nga tanan natong pagampo ato pong gidala ngadto sa langit ato ugyong butangan sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa ato pa, ang tanang pag ang pagduol nato sa amahan, sama pinulungan ni Ginoong Hesus sa so Juan 14:6. Walay makaadto sa amahan, gawas kon pinaagi kanako. Ako mao ang dalan ka matuoran og kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Muna nga tanan natong pag pagampu, pinaagi sengalan Yesus. ni Jesus. Kina, gituuhan na gidawat na sa man tungod kay may aksis kita sa trono sa langit sangalan ni Jesus. Kung wa pa si Jesus, di takaan to. Apan tungod kang Jesus, madala ang atong pag-abok nga ato langit. Ug diri sa labing bala ang dapit sa sulod sa santuaryo ang diha ang altar sa pakingsaan. Gibutang diha ang foundation sa pangagamhanan sa Dios ang napulo kasugo. Nga mauna ang basihanan sa kinabuhi sa katawhan nga nagtuo kaniya. Kung ang katawhan sa Dios nga nag-ila kaniya nga makagagahom sa ngatanan, ang maong patukuranan ang napulo kasugo anaa sa labing balaang dapit sa sangtuaryo. Apan ibabaw sa labing balaang dapit nga nagpakita kanato sa hustisya sa Dios. Ibabaw ni ana Ana adiha ang kahayag sa sikaina, ang himaya sa presensya sa Dios nga nailalom sa duha ka sa mga manulunda nga nagatabon. Ginganlan sa ining og the covering sirab. Unsa may kahulugan ni ining tanan? Ang pasabot niini ang kasuguan sa Dios nagsimbolo siyang iyang hustisya. Mauna ang basihanan sa pagginawi og pamatasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga nag pagkagamanan sa Dios ang iyang hustisya, ang iyang konstitusyon, ang iyang pamalaod, ang iyang kasuguan. Apan bisan kinsa nga musupak sa maong kasuguan, mailalom sa paghukom sa maong kasuguan. Apan ibabaw ni anang hustisya sa Dios, anaa ang kahayag sa presensya sa himaya, ang mersisit, ang lingkuranan sa kaluoy, ginganlan kana sa basahon sa Levitiko, o desikay na glory the throne room, the throne room of God's mercy. Ang mercy seat, lingkuranan sa kaluoy, na nagpasabot, bisan pag makasasala kita, kay atong nasupak ang kasuguan sa Dios. ay kaluoy sa Dios nga maka mahimong basihanan sa atong kapasiluhan, ila na ang tanan, nga anaa sa sulod sa santuario, gihatagan na bili ang iyang kahulugan, og atong gituuhan kamatayon ni Kristo sa kalbaryo sa krus diri sa altar halaran ang paghugas sa atong mga sala pinaagi sa tubig sa duwang ang atong pagila sa iyang pagkakahayag niining dusi ka kalendaryo ang atong pagkaon sa tinapay sa kinabuhi simbolos dusi ka tinapay diha sa sulod sa balaang dapit ug ang atong pagampo sa ngalan ni Kristo kining tanan higala kon imong aon ang permission mismo sa sulod sa santuario it points towards one savior Multi-faceted acts of salvation represented by different characters but all pointing towards one Savior. Pagkadaghan sa iraminta nga makita nimo sa sulol sa santuaryo. Pagkadaghan. Tanan dunay kahulugan. Apan ang pinakadakong kahulugan sa tanan, furnituresman kun mga mwiblis nga makita nimo sa sulol sa santuaryo, kanang tanan. Usaray iyang gitudlo. gikas karniro si nga gihalad si Kristo. Ngadto sa sa sirduti nga moy nag intermediar kanato si Kristo. Ug ni a kana ang inadlaw man ang halad. Apan ang tinu, tinuig nga halad kausas us tuig. Musulod ang labing taas nga sa sa labing balaang ang dapit. Sa pinulungan sa Hebruhanon ginganla na nila og Yom kipur ang adlaw sa paghukum ang adlaw sa pagpasiguli, Day of Atonement, kausas o skatuig, alang kasayuran sa itong mga kagalaan, ang pagkayab ni Kristo, gikan sa langit, human siya mamatay, human siya mabanhaw, human siya ang kamatayan na banhaw siya, may kayab siya, gipadayo niya ang iyang buhat sa pagministeryo alang kanato sama sa gihimo sa mga saserdote sa matag adlaw nga pagdala sa makasala sa karniro paingon sa sangtuaryo. Apan, usa ka hitabo once and for all ang tinuig nga ministeryo ni Kristo sumala sa tagna na hitabo ni atong 1844 sa tagna nga mabasa nato sa taas nga pagtuon apan ako laning lakdita ni ining atong takna sa pagtuon ni atong 1844 ang ginganlan sa Daniel 8:14 o cleansing of the sanctuary misulod ang atong labing taas nga sa sirdote sa labing balaang dapit sa langit nong sanctuaryo sukad so kani adto hangtod karon nagpabilin siya sa iyang pagministeryo alang sa tanang katawhan kini nga hitabo the ministry of Christ in the most holy place of the heavenly sanctuary. Naghatag ni Kanato sa hulagway sa nahitabo sa katilingban sa Israel. Ang Day of Atonement was a day of judgment. Yom Kippur, mauna'y pinakabantugan, pinaka-highlight ng activity sa usa ka tuig sa hudiyo. Ang adlaw sa pagpasiguli. Diin ang labing taas nga sa sirduti, misulod sa labing balaang dapi sa sangtuaryo sa ceremonial nga paghinlo diin ang mga sala nga natigom sa pagpangumpisal sa katawhan sa paghalad sa mga halad pasiguli gisimbuluhan sa daghang mga karniro kausas usa ka tuig dunay simbolikal nga gikalihukan sa sangtuaryo sa langit ang paghinlo sa sangtuaryo the cleansing of the sanctuary gihimo na ni Kristo alang sa niining katapusan panahon sa atong kaadlawan nagsugo sa 1844 hangtod karon now unsa may sunod niini? ini hinumdumi ninyo nga ang pagtulunan nga nasintruhan gyud sa atong pagtuon karong sa baduha mao ang unastanan, tanan ang pagministeryo ni Kristo sa labing balaang dapit sa langit nung sangtuaryo. Ikaduha, ang musunod niini ang iyang pagbalik ni ining yutaa aron sa pagkuha sa mga tinubos dito sa gingharian sa langit. Nasaad mo na niya, nanginom mo. Sa so, wa pa siya, mubiya sa yuta, gitawag niya ang iyang mga tinunan. Nabalaka ka sila, nangutana sila. Ginoo, kanus amani mang hitabo, kinimabot ang imong gipasidaan. Mga ilhanan nga, duna na po di ay kutbanan ang panahon. Gigamit ko kinimpulong kutbanan sa panahon kay ang Biblia na gamit ni duha ka pinulungan. Una tanan, gingan na ay pinulungan ang Biblia ang na nag Panahon sa katapusan. Na apoy pulong sa Biblia, nga gingan katapusan sa panahon. Sa ato pa, gikuin kini sa mga magwawali sa mga magsusulat. Ang pulong panahon sa katapusan o ang pulong katapusan sa panahon. Na dili-baya na sila managsama? Di punak dua-dua lang pinulungan. Bililun kayo nga makasabot kita sa kahulugan ni ining mga pulunga. Pananglitan. Ang panahon sa katapusan, nagpasabot ka nagkutay sa panahon. Sa ito pa, may sinugdanan ka na siya may katapusan Sab, kutay. Na, ah, nagdagan ka na. Kay gingalan mag panahon sa katapusan. Nagdagan ka na. Ang mga hitabo ni ining panahon sa katapusan, muna nang gingalan na nato sa pinulungan ining list. O so, signs of the times. Mga ilhanan nga hapit na matapos ang panahon nganong gingalan mag mga ilhanan mga katalagman mga kanang gipang enumerate sa Matthew 24 daghang mga panghitabo sa kalibutan sa langit sa cultural nato nga kahimtang gipanghisgutan ng mga panghitabo nga karon panahon na kaingon gyud ta kining tanang hitaboa mo manay gingalan ni, ni ginong Hesus sa Matthew 24 nang hitabo naman sa atong kaadlawan, tinuod na. Nga naman, nagpuyo kita sa panahon sa katapusan. Kanus ana magsugod, nahimo po ng dakong debate sa taliwala sa mga kristohanon. Kaya naay nag-ingon, nagsugod ng panahon sa katapusan ni atong 1755 sa Lisbon, Portugal earthquake. Ang uban sa nag-ingon, nagsugod ng panahon sa katapusan ni atong pagngit-ngit sa adlaw sa 1783 nga sa bulan anang gabi na ang puwa murag dugo samas giingon sa Mateo 24 ug sa giingon sa Mateo kapitulo 6 uh, sa pinadayag kapitulo 6 na amay mga tagna diha Mateo 24 si Kristo nag-mention ana dakong kangitngit mupua ang buwan naapo na sa uh, pinadayag kapitulo 6 ang ikaunom kahampak, mingitngit unya pagkagabi ni puwa ang buwan unya na apay gisgutan de nga pagpangatagak sa mga bituon nga sa atong nasayran nahitabo pod na kani atong Mayo 25 sa Nobembre ang kinadak ang hitabo sa pagpanghulog sa mga bituon nga nasuwat sa bisan unsang history books sa mga encyclopedia ug bisan unsang history books nahitabo na sa Nobembre sa 1825 apan mga kaigsuunan nang labay na natanan ang uban sad moingon nga ah, ang panahon sa katapusan nagsugod na sa 1844 pagsulod ni Kristo sa labing bala ang dapit sa halangdon, sa, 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 langit nung sangtuwaryo ang uban sad moingon ang panahon sa katapusan nagsugod na sa pagkasamad, sa mananap nga mapintas sa samad nga ikamatay sumalas panadiag trisi ako mong sultihan kanang tanan nga atong naisgutan karon pulos lang na tipik sa mga panghitabo nga nahitabo panahon sa katapusan. Sa to pa, nagdagan ang panahon ka ng mga hitabo ah, apil na sa package sa gingalag signs of the times. Mga ilhanan nga panahon na sa katapusan ang atong gipoyan. Apan ang tumoy-tumoy na ining tanan ang gingalag katapusan sa panahon. Ang pagbalik ni Kristo. ngano man ginganlan man ang pagbalik ni Kristo ug katapusan sa panahon tungod kay pagbalik ni Kristo, dili naman tama og o inihapay sa katuigan. Di naman tama mabalakag inihapay sa buwan si mana adlaw minuto. Eternidad na na. Para sa mga anak sa Dios, ang pagbalik ni Kristo maunay katumanan sa ilang pagkadawat sa eternal life, ang eternidad na na. Maingon nga di hay eternidad sa wa patukura ang kalibutan. Naa na unya ang eternidad. Sa pagbalik ni Kristo. Sa ito pa, ang time nato ito na ining yuta, ah, para nako, ang giingon lang sa hinisis uno ono sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit, ug ang yuta. Nagsugod og kwinta ang panahon diha. Sa langit nun, ah, sa tawhanong kasaysayan, ang pagsugod sa pagkwinta sa panahon, para sa tawhanong kasaysayan, hinisis uno-uno, ang pagbuhat sa Dios sa langit, ug sa yuta apan matapos ang kinintahay aning panahuna diris pagbalik ni Kristo muna nga ang pagbalik ni Kristo ginganla na siya katapusan sa panahon because as there was eternity before creation there will be eternity after Jesus coming now bililhon ka ina nato kay gisaaran manta sa Dios na ama iyang saad now ang question lang ini kinsa may makapuyo ni anang panahon ni anang eternidad kanang wa nay panahon katapusan sa panahon naman ang pagbalik ni Kristo human ni ana eternity na lang man kinsa may mupuyo sa eternity di sa aran das biblia plastado ka is balaan kasulatan ang iyang pagsuti nga eternidad gyud ang padulong sa tanan katawhan nabit ay awit ang kabataan nga di ko kalimot gamay pa ko nadungog ko na ng awita, di sad bawala sa akong una-una ang awit kan sanggarai nagi ingon eternidad eternidad magpili ka aning duha nak mana kamu kamu nakasinati ni ining awita di muka kalimot ang iyang tun eternidad eternidad magpili ka aning duha langit impirno asa ka Satu pa sagagmay pa ang kabataan gitudluan ata nga duha ka eternidad ang tumoy sa atong mga kinabuhi ingon nga mga tao nga nagpuyo ni na ining yuta either malangit kita eternal life or maimpirno kita eternal death although lain-lain ang concept nga tudlo sa lain-lain pundo kalabot sa concept sa eternidad sa impirno o kalabot sa concept sa eternidad sa langit apan usara ang plastado nga huna-huna padung tas eternidad tanan walay usa nato nga exempted kita tanan padung sa eternidad Nabuhi ta inigbalik ni Kristo, ur patay kita, inigbalik ni Kristo, makes no difference. All of us are going to eternity after the reckoning of time. Apan doon lang ka klasing eternity. Doon ay nakabaton sa eternal life, mga sumusunod ni Kristo, apan doon na po'y nakabaton sa eternal death. kay pananglitan, akong ihatag kaninyo niyo ang hulagway, ibutang talang sa nangamatay. Sa Juan Kapitulo 5, gisgutan kita nga tanang na nga matay dili gina sila magpabilin sa lubnganan ang tanang na nga matay mga banho gina sila tanan ah, Mateo Arader Juan 5:28 ug 29 ayaw kamo kahibulong ni ini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naas mga lubong managpakabati siyang tingog ug ang mga nanagbuhat o maayo, managpanggula nga binanhaw nga tos kinabuhi. Muna na, ang gingan lang natong eternal life, eternity na. Ang tanan nga nagbuhat o maayo, managpanggula nga binanhaw nga tos kinabuhi. ug ang nagbuhat o mangilad, managpanggula nga binanhaw nga tos pagkahinukman sa silot. Natingali mo, ingon mo, dungan de yung pagkabanhawa, pastor. Ang nangamatay nga matarong, mga banhaw sila, eternal life na. Ang nangamatay nga dautan, mga banhaw sila, eternal death. Saan sa ba ng nga? Na banhaw na, buhi gikas pa tayo yun, eternal death na yung ilang madawat. Ngayon, ako mong tagaan o gamay nga explanation. Wa po ni sila magdungan. Ang pagkabanhaw, duha sa Biblia. Doon ay ginganlag unang pagkabanhaw, doon na po ay ginganlag ikaduhang pagkabanhaw. Doon na pailaing duha ka kasinati nga ang Biblia nag-mention o una ikaduha. Parang litan. Sa pagkatao, doon ay ang atong unang pagkatao, ang atong mga unod nun, nga pagkatao. Ang pagkatao nato pinagis atong inahan. Nang atao tang tanan, without exception, pinagigis atong inahan. Whether gisisarian kita or normal nga pagkatao, nang tawo kita sa atong inahan. duha ra katao sa kalibutan. Ang wakaagian ng pagkatao ha ang ato orang unang ginikanan, si Adan rag si Iba, apan kitang tanan nakaagi sa pagkatao ni ining yuta, Pinaagi ah. pinagis atong inahan ang unod nung pagkatao. Apan ang Bibliya nag-ingon, gawas kon ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharihan sa langit. Juan 3, kapitulo 3. Sa to pa, dunay first birth ang atong karnal nga pagkatao, na po second birth ang atong espirituwalong pagkatao gawas kun di matao kita pag-usab sa ikaduhang higayon except a man be born again we cannot enter the kingdom of heaven gawas kun ang tao magpakatao pag-usab dili siya makasulod sa gingarian sa langit ang kalainan ining una o ikaduhang pagkatao mao ang unang pagkatao you do not need to decide You simply came into this world. Ni buto ka lang diri. Kay ka naman sa imong siyam kabuan nga freeboard and lodging sa tiyan sa imong inahan. Di pwedeng magpuyo ka sa sulod. Ning lugwa kay Diyo kay You did not choose that. But, ang ikaduhang pagkatao, you have to choose it. Now, ang Biblia nag-mention sa nga dunay duha ka kamatayon. Naig-mention ang Biblia nga unang kamatayon na gimensyon ang Biblia nga ikaduhang kamatayon. Ang unang kamatayon mo na ang ginganlan og konsekwensya sa sala ni Adan og ni Iba mga sa tawhanong kaliwatan. Without exception, kitang tanan mga matay ta, kandidato ta sa unang kamatayon. Makasasala man ta, or dili, muagi ta aning kamatayon kamatayon kandidato ta na, muna ni Hari Solomon sa Ecclesiastes 9, versikulo 2 ang iyang pulong sa si Ecclesiastes 9, versikulo Diyos, labihan ka, dayag, ingon pa niya, ang tanang mabutang muabot mo abot nga managsama sa tanan, o ang mahitabo sa matarong o sa dautan, sa maayog, sa mahinlo, o sa mahugaw. Kaniyang naghalad o kaniyang wa maghalad, maingon man ang sa maayo, maumansab ang sa makasala. Kaniyang nanumpa, maingon man kaniya, nga mahadlok manumpa. Ang buti pasabot ni Hari Solomon, kanang unang kamatayon, sa maranas balatian, sa maranas disgrasya. Anak ka sa Diyos, kung wag ka mo ila sa Diyos, makaagi ka anang mga butanga. Gani, si Ginong Jesus nagsulti pa sa Matthew Kapitulo 5. Ang silaw sa adlaw, mo sidlak po ni nga sa mga dautan. Mo sidlak sa ni nga sa mga matarong. Sa ato pa, diris ibabaw sa yuta, walay kalainan ang matarong ug ang madawat nila madawat pud nato, ang mahitabok nila mahitabok pud nato. Munagi ingon ni, Hari Solomon way kalainan. Apa naay pinulongan si San Pablo sa 1 Timoteo 6? 1 Timoteo 1 Timoteo 6 bersikulo 6. Ang ingon San Pablo, "Apan adunay dakong ganansya pagka just nun. Usa may ganansya pagka just nun." Ang ganansya pagka just nun maune. Kun mamatay ang taong matarong, mabanhaw siya alang sa kinabuhing way katapusan. Kung mamatay ang taong daotan, mabanhaw siya aron ihatag kaniya ang kamatayon nga way katapusan. Muna yung Juan 5.28-29 kaganina, akong gibasa. Apan, ang pagkabanhaw, samas sa pagkatao, nga naay nahauna, naay ikaduha. Samas sa kamatayon, nga naay nahauna, na apoy ikaduha mauman sab ang pagkabanhaw. Ang Biblia nagtudlo sab nga naay na haunang pagkabanhaw naasab asab ikaduhang pagkabanhaw. Unya sa 1 Tesalonica kapitulo 4 Gisay Sayanta, Kinsa may unang mabanhaw? Bersikulo a uh, kapitulo 4 sa 1 Tesalonica bersikulo 13 o 14. Apan dili amung tinguha mga iksoon, nga dili mahibalo may tungod kanilang nangamatay na. Aron di sad kamu managsubo ingon sa uban nga paglaom. 14. Kay maingon nga kita nagtuuman nga si Kristo namatay matay o nabanhaw, maingon man usab, sila nga nangamatay pagadadun raon niya sa Dios pinaagi kang Hisos uban kaniya. kay kini among ipahayag kaninyo sumalas pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi pa nga magpabilin pa hangtod pag sa pagabot sa Ginoo di kita maguna kanila nga nangamatay kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikas langit inobanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og, satingog, og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon nakita ninyo ni ata sa panahon sa katapusan. Ang tanang hitabo atong makita, mga katalagman, mga gubat, mga, kamatay, mga hitabo relihiyoso, ang pagkabahin-bahin sa mga katawahan, kalabot sa politiko, kalabot sa pagtulunan, kalabot sa relihiyon, babahin mang yun ang mga tao, ilhanan sa mga hitabo sa panahon sa katapusan. Ang tumoy ni ining mga hitabo, kay kaya nahitabo manis panahon sa katapusan, ang tumoy ni ini mao ang katapusang hitabo ang pagbalik ni Kristo. Pagbalik ni Kristo katapusan sa panahon. Ngano man, wa natay ihapay panahon ana. Ni anang panahon nas pagbalik ni Kristo kadtong nangamatay nga matarong atong mga hinigog mga tumutuo. Katong atong mga hinigog mga gihatod nato sa ilang kapahulayan nga mao ang lubnganan, wa may usa nila nga tuas langit pagkakaron. Mao man gitudlo sa Biblia kung nagtuot nga, tuan na sila sa langit na kinsa pa may mamangon, inigbalik ni Ginoong Isos. Nga naamay giingon sa Biblia. ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda, ug sa tingog sa trumpita sa Dios, ug unya ang nangamatay di kang Kristo, muunas pagpamangon. Kanos ang na mahitabo? kay ang ginoo gayod mao ang manaog unya gikas langit inobanan, og singgit pagsugo sa tawag sa punoas manulunda sa tingog sa trumpita sa si Dios ang namamatay diha kang Kristo muunas pagpamangon higala mura nay record sa Biblia na ang nangamatay tuas ilang lubnganan mamangon lang sila inig balik ni Kristo mo na nay ilang pagdawat sa eternal life nagyud Wa na na ikamatayon ka pagkabango nila ana, di na sila ma matay pa. Apan? Katong mga dautan nga nangamatay. Karon namay nangamatay, nangamatay, ngaway pagtuo sa Dios. Ang uban sa naguna-una nga maluwas man na sila kon kita ang mga buhi, ato lang silang hangiyon lang nato ang mga tuas langit na nga ato pa tabangan nga mahabwa na sigikan sa sa uh, impirno, maghawa na siya gikas sa purgatorio, pangabudlay sa mga buhi para sa mga patay, makaluwas mga patay. Di gipunak po na niyong babasahan sa Biblia. Walay pangaji ni mo sa pila sa kagabi nga makausab sa paghukom sa Dios sa nangamatay. Ang basihanan sa Dios sa paghukom, ang gibuhat sa tao sa panahon nga buhi pa Dili ang gihimo sa mga buhi alang sa ilang hinigugma nga nangamatay. Muna'y pagtulunan sa Biblia. Akong usbon. Ang basihanan sa Dios kung asa paingon ang tao, langit ba siyang impirno? Diha na ibasis sa Dios sa kinabuhi sa tao, sa buhi pa siya. si ang kinabuhi, period. Ang basihanan sa Dios paghukom, asa siya paingon, ang irag yung nabuhat. Asa man na mabasa, Pastor? Ecclesiastes kapitulo 12. Akong basahon ninyo ha. Nindot ka ining pinulungan kay mo man ay napadayag sa Biblia. Mo ni ang ayan natutuuhan. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 o 14. Paminawa. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na loki ang Diyos, bantay ang iyang masugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Kay dadon sa Diyos ang tagsatag sa kabuhat, ngadtos magukum. Uban ang tagsatag sa katinagong butang, bisan ang maayo, bisan ang daotan. Ang basihan sa Diyos sa paghukom, kung asa paingon ang tao, asa nga eternidad siya paingon, langit ba, impirno ba, kinabuhi ba nga katapusan or kamatayon ba nga walay katapusan ang basihan sa Dios anak nga paghukom ang iyang gibuhat ang gibuhat sa tao sa buhi pa siya mauna ang pagministeryo ni ni Kristo karon sa langit naglaban pa siya nato mientras tanto naglaban pa siya nato dito sa sanctuary sa langit may paglaom patang maluwas og by the way ang Biblia nagklaro gyud sa ato wa gitay laing masangpit kalabot sa ato manlalaban sa langit. Wa lain nga tao nga giproklamar sa simbahan or bisan kinsa nga mo atau si Kristo atau ato na nang gibasa kag ganina sa buhat 4:12 walay lain nga nga makaluwas nato si Kristo ra. Nganuman kanang uban nga nahibaw na natong nangamatay na apan gideklarar tingali sa usa ka pundok o sa laing pundok nga balaan ang tawhana to anas langit di man tinod tinuod kay ato namang nabasa karon nga ang nangamatay to asila sa ilang lubnganan mamangon lang sila pagbalik ni Kristo. mamangon 1 Tesalonica 4 bersikulo 16 ang pagpamangon sa nangamatay nga nagalagad kang Kristo. kana ra gyung panahon nga mubalik na siya diri sa diyang ang budyong sa mga trumpita sa Dios ang tingog sa mga manulunda muable sa mga lubnganan katong nangamatay uban asa man dayto sila tan awar magamit ba nato ang ilangalan kung musang pita sa Dios ato ingnon uh, kinsa man na siya nga suod nato taga ato ba na siya or taga ubang nasur ba na apan nato nga balaan ang iyang kinabuhi kay kina sa Biblia o sa kasaysayan magamit ba nato ng iyang ngalan sa paglaban sa ato sa atubangan sa Dios ni asa Salmo 115, versikulo 17. kutlo ninyo na ni yung teksto. Revealing kayo ni. Ingon diri, Salmo 115, versikulo 17. Ang mga minatay, dili magaday kang hiuba, ni may mausa ni adtong mga nanganaog ngadto sa hilom. Higala ang ipasabot ini. Di kita kagamit sa ngalan sa tao nga nadeklarar na nga patay aron mahimong abogado nato sa langit o saray atong abogado sa langit ang manlalaban ra nato kadturang nagingon sa Juan 14 bersikulo 6 ako mao ang dalan ako mao ang kamatuoran ako mao ang kinabuhi walay makaadto sa amahan dili pinaagi kanako kadturang alana ang nagingon sa buhat 4 bersikulu dusi wala na ilain ngalan sa kasaysayan ug sa sayuta nga makaluwas kanato si Kristo so higala ang iyang pagministeryo alang nato dito sa langit karon paglaom na para nato mintras buhi pata by the way palihog kalimti ang huna-huna nimo nga may mahimo ka sa nangamatay na ana na sila sa sa Dios ang ginuon ay paigo dili doktrina sa Biblia nga ang pangabudlay sa mga buhi alang sa inilang ilang hinigugmang namatay may labot na sa influensya kay di man kabayran ang Ginoo di pod ang Ginoo ma, ma sa gibuhat sa mga buhi alang sa paglaban nila sa mga minatay. ang Ginoo just sa iyang paghukom husto ang iyang hustisya ang punto nato higala ni sa pagkakaroon si Kristo nagministeryo pa alang nato dito sa sanctuary sa langit. Tu siya. Iyang ipadayon ang iyang rule ingon nga manlalaban. Wa pa siya gawas sa balaan nga dapit sa sanctuary. Apan ini gawas na niya ni anang maong balaang dapit sa sanctuary higala. Labing balaang dapit sa sanctuary. Mauna ang gi, tagal sa Biblia nga ang tao di nagyud mausab pa ang iyang kinaiya mauna ang gihingon sa uh, pinadayag. Kapitulo 22, versikulo 11. Nga nag-ingon, Ang mamumuhat o daotan, magapadayon pagbuhat o daotan. Ang mahugaw, magapadayon paghimos mahugaw. Ang matarong, magapadayon paghimos matarong. Ang balaan, magpadayon paghimos pagkabalaan. Sa ato pa, doon na panahon nga ang tao di na mausab inigawas ni Kristo sa labing balaang dapit sa langit ng sangtwaryo. Inigpadapli na niya sa iyang insinso, ingon nga siya ang atong labing taas nga saserdote nga naglaban alang sa atong mga sala. Ni anang na, humana ang iyang paglaban. Ni anang na, humana ang iyang pagministeryo sa kaluwasan sa katawan. Inigabot ni ana, maabot ang panahon yun ay higala. Nandunay, pagsira sa pultahan sa kaluwasan sama sa panahon ni Nui, nga ang pagwali maupana pana nga abli pagyod ang pultahan na ay lunop nga moabot mutuo ang katawhan og sa dili ang kondisyon ang ilang respon sa wali ni Noe naabot ang panahon nga wala ni respon sa wali ni Nui na ang pultahan wa nay makaabli wa nay makasira gahum na gani sa Dios ang musira dili na mausab Muna nga sa atong panahon karon sa pasidaan sa Biblia sa Amos Kapitulo 8. Gipasidaan anta. Mintras tanto nga makita pa nato ang kaluwasan, mintras tanto nga naa pa ang kahigayunan sa pagpangita sa pulong pangitaon tani Kay og di kita magkabana sa pulong sa Dios karon, moabot ang panahon. Bisag pangitaon ta dili di na nato makaplagan. Mabasa ni mo na sa Amos 8 mga bersikulo 11 ug 12 akong basahon. Ani karon ang mga adlaw mo abot na nag-ingon ang ginoong hiyoba. Nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay. Ni kauhaw sa tubig, hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni hiyoba. O sila maglaroy-laroy, gikan sa usang dagat ng dagat, Gikan sa amihanan, bisan pangatus timugan, sila manalagan ngatunganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Hiyoba, og sila dili na makakaplag ni Ana. Ni ini, higala. Ang akong gibasa sa inyo, mga warning sa Biblia, mga pasidaan, mga pamukaw. Doon na diay panahon nga wa nay kausaban ang kinabuhi tao. Ug naabtan ka ni anang panahon nga ninglugwa na si Kristo sa labing balaang dapit sa langit nung sangtuwaryo. Ingon nga ato siyang manalaban, na man siya dito sa pagkakaroon. Ingun nga ato siyang malalaban, kutub sa atong mahimo, mangayo tagpasaylo kaniya atong dalhon kaniya, sa paghinulsul, walay dili niya mapasaylo. Apan, kung mahuman siya sa iyang midgetorial work, kung mahuman siya sa iyang buhat sa paglaban alang nato, mulugwa siya gikan sa langit nong sangtuaryo, sa labing balaang dapit sa langit nong sangtuaryo, Og sumala sa na tong nabasa, pinadayag 22 bersikulo 11, unsa ang taon, ni anang panahon na mauna lang siya. Kung dautan siya, magpadayon siya sa pagkadautan. Kung matarong siya, magpadayon siya sa pagkamatarong. Sa Amos Utso, gibasa na sa nato. Ang uban mo ingon nga, Hay naman to, katong giwali diya sa hoop channel kanya to, pangitaon ta to sila, tiksan ta to sila. Apa nag-ingon diri? Ipadangat sa Dios sa yuta ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaus tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Yuba. Maglaroy-laroy sila, gikan sa usang dagat, ng tuslayang dagat, sa ato pa, pangitao na nila, apan di na nila makaplagan. Higala, muabot na dahina. Duna dahi gitagal ang Dios nga pagsira sa kaluwasan. Kanang pagsira sa kaluwasan, dua ka klase na. Number one, kada usa nato pagkamatay nato diha regyon kutub ang basihanan sa Dios sa iyang pagkukum kun asa ta langit ba kun impirno. munay una nga pagsiras kaluwasan wa nay amount sa kwarta nga ibayad sa mga buhi para sa ilang patay ang makausab sa iyang kinabuhi sa tubangan sa Dios humanang iyang kinabuhi ug ang basihan sa Dios sa iyang paghukom alang ni atong tawhanang nga namatay na ang iyang gibuhat sa buhi pa siya. Ato na gibasa sa Ecclesiastes 12, versikulo 13, Apan, alang sa uban nga nagpabilin pa nga buhi, hangtos pagbalik sa ginoo, doon na po ipagsira sa ilang kaluwasan Ang paglugwa ni Kristo, gikan sa labing balaang dapit sa langit ng sangtuaryo. Nihan ang panahon na, bisag unsa pa'y atong himoon, di natamausap. Kung naabtan tas ginoo nga nag mauna na, magpadayang tas Kung naabtan gid sa tas ginoo, nga kasing-kasing para kaniya. Mauna lang gid sabna, kaysa pinadayag 22, versikul 11, ang mamumuhat og dautan, papadayunas ang pagkadautan. Ang mamumuhat og matarong, papadayunas ang pagkamatarong. Higala, krusyal kini atong panahon. Why usan nato? Nga mo nga niya na sa tumoy-tumoy ni ining panahon sa katapusan. Sa ato pa, ang nanglabay nga panghitabo, pulos na ito pahinomdom na nato nga kung taas nga kutay sa panahon, kining panahon sa katapusan, kung dipto ito ni magsugod o kanusa, ah, ni anatas dapits tumoy, ang gihuwat na lang nato, kining atong ginganlan karon Pagsiras kaluwasan, pagbalik ni Kristo, ang pagkabangon sa mga nangamatay nga matarong sa unang pagkabanhaw ang inyong pangutana karon apan kadtong nangamatay pastor nga wa maapil sa unang pagkabanhaw kay ang banhaw sa unang pagkabanhaw ang mga matarong raman na apoy tubag ang biblia ni ana tinadayag kapitulo 20 bersikulo 5 unsay may gisulti sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 5 kay gibanhaw naman sa Dios inigbalik niya ang tanang matarong nga nangamatay ug ang buhi nga naabta niya sa dayon niyang balik magkuyog sila mukaya paingon sa langit pagtagbo kang Kristo nga mibalik alang kanila ang nangamatay nga gibanhaw ug ang mga mataro nga naabtan sa Dios nga buhi 1 Tesalonica 4 bersikulo 13 si, paingon sa 17 magdungan tagkaya pagtagbo kang Kristo nangabanhaw ang nangamatay nga matarong. Ang pangutana, apan, ang nangamatay nga dautan. Kung may mahitabo, kanila, pinadayag 20, versikulo 5, ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila, dili pa mabuhi pag-usab, hangtod matapos una ang usa kalibo katuig. Sa pa, pagkahitabo sa pagbalik ni Kristo, ginganla naman na natong panahon sa katap uh, katapusan sa panahon. Tingali mo ingon mo, O Pastor, naapa man lagi ihap ng uskalibo katuig. Pagbalik ni Kristo, naapa may uskalibo katuig. Pagbalik ni Kristo, mamangon ang nangamatay dia kang Kristo. Apan magihaptag ihap tag uskalibo katuig, pabanguno na saad ang mga nangamatay nga dautan. Higala, ay kalimti. Alang sa mga linuas, pagbalik ni Kristo, katapusan sa panahon, mauna na ang eternidad. Kanang uskalibo katuig, ang gap of time kana between sa unang pagkabanhaw ngadto sa ikaduhang pagkabanhaw. Kaya unang pagkabanhaw para man sa mga matarong na nangamatay. Apan ang ikaduhang pagkabanhaw, human sa uskalibo katuig, sumala sa pinariag 20, versikulo 5, banhaw na sab ang nangamatay nga dautan. Aron onsa aron tagaan sa ilang final nga diploma. Kay kung imong padayonon pagbasa ang pinadayag 20 o 21, ang mga daotan nga nangabanhaw, ila unyang huna nga ilugon ang gingharian sa Dios ang bagong Jerusalem, diin anaa diha si Kristo, anaa sa ang tanang linuwas, ilang ilugon, apan muulan gikan sa langit ang kalayo nga gikan sa langit nga mula mo'y niining nangabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw ang mga dautan. Uban kang satanas, uban sa iyang mga manulunda, lam yun sila sa kalayo. Ang impirno dahi higala, sumala sa Biblia, paabutun pa nato. Paabutun pa. Paulan sa Dios ang kalayo nga mula sa tanang dautan. Nga nangabanhaw, gikan sa ilang kamatayon. Mga banhaw sila o mas tuig, aron lam yun sa kalayo, mauna ang gingan sa Biblia. Og eternal death. Higala, Ingon ni Ana, ang mga last things, ang mga pagtulunan nga naghulat ka nato ni ining atong kapanahonan sa pagkakaron akong sumarehon. Si Kristo, tu apa naglaban alang nato sa langit nung Igo siya naghimo paagi nga kutub sa mutuo ka niya, kutub sa mudawat ka niya, maluwas pa. Apan mo abot ang panahon nga mulugwa si Kristo gikan sa maong langit nung paglugwa niya ang tao di na mausab. Ang dautan magpadayon sa pagkadautan, ang matarong magpadayon sa pagkamatarong. Kita karon nagpuyo sa panahon nga ang ato unsa pa manggaling kining nahibilin sa atong kinabuhi gamiton tani sa pag-alagad sa Dios gamiton tani sa pag-ila kaniya kay matud pa ni San Pedro ug akong basahon kaninyo kining tamis kay ang tambag para kanato nga mga nagpuyo sa katapusang panahon mabasa sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 2 hangtod sa 4. Paminawan ninyo. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahibilin pa sa lawas, di na tungod sa si pagbuot sa tawhanong mga pangibog, kun dili tungod na sa pagbuot sa Dios. Bersikulo 3, 1 Pedro kapitulo 4 2 hangtod sa 4 ni. Bersikulo 3, kay kadtong panahon nga may na, Alang igo na alang sa pagbuhat sa buot, ipabuhat kaninyo sa mga taong wak mutuo, sa mga hintil, paggawi sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudyaka, bahak-haks, kumbirahan, sinumsumay, o sa gidili nga pagsimbag mga Dios Dios. Sila, tung imong mga kaubanan sa paghugoy-hugoy sa wakpay dios kani Adto, sila nang hitingala, versikulo 4 na nini, nga karon di naman makigugoy-hugoy uban kanila, sama sa samang pagpatuyang o kamu ila ng pagapasipadan. Higala, tambagan ta ni San Pedro. Ang panahon nga milabay, igo na to para sa atong pakigbarkada sa kaaway sa Dios. Ang nahibilin, gamiton ta na ni sa pag-alaga sa Dios Ang nahibilin ni atong kinabuhi, ni iyan tawag na to. Hinaot nga to siyang patalinghugan ni ata nagpuyo sa tumoy-tumoy sa panahon sa katapusan. Hapit na moabot ang katapusan sa panahon, mangandam ta pagsugat sa tong Ginoo. Itugyan ta atong kinabuhi ngadto kaniya. Karon, mintras wa pa masira ang pultahan sa kaluwasan, magampo kita. Amahan namong balaan, pagkabililhon ay sa mga pasidaan sa Bibliya. Dili namo ni angayan ipadaplin, Dili namo ni angayan palingog-lingogan lamang sa mong pagpatalinghog. Hatagi mig higayon nga amo kining tumanon, amo kining patalinghugan, kinabuhian. Aron maandam kami ni anang adlaw sa imong pagpadayag, mahilakip kami sa katawhan, nga dalhon nimo dito sa gingharian sa langit ang puloy sa mga panlang Panlangini, ang tanang nagapatalinghug sa takna sa pagtuhon. Salamat sa imong grasya kanamong tanan. Sa ngala ni Ginong Isos. Amen.